Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Wala pa rin ta mga kapanyawan o gamay buntag na pod kinatong tanan. Dali aras adlaw sa? Uwibis na pod daron. Merkulis na pod daron. So Agosto 19 karon mga kapanyawan, adlaw nga Merkulis tuig 2026. So welcome na pod sa ato nga programa nga Kasikas sa Kabuntagon. Pinagisab sa ato nga Kasikas sa panglawas, Kasikas sa pamuhi o Kasikas sa panguma. Nga kining tanan dihatod kanato sa SED Marketing Incorporated nga may tigamag tigapod sa mga produkto sama na lamang sa atuang SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o SED Panyawan Plus with Mangosteen. Yan yung mga produkto available sa mga parmasya, butika o mga drugstore, lagip na mga groceria diha sa inyong mga lugar. Diha sa may New Pandan, Panabo City, available diha sa JCA Wheat and Dry Goods. Dito sa Kapalong, Davao del Norte, naa sa Mabuhay Grocery. Sa Nabunturan, Davao de Oro, naa sa Mabuhay CLC Grocery. O sa Visayan Village, Tagum City, napuni siya sa TM Joy Store. So muna mga kapanyaman, ang pipila ka mga groceria. Tato nga gibiyaan nga gisgutan kagapon, kabahay na lang nga tuberculosis o TB. Importante po ni karong nga panahon na mga kasama nga atong sayron. Labi na ang mga sintomas, ingon masab, mga mahinungdanong pahinumdom, kabahin sa paghahimuon. So ato na hisgutan ay magbiya, man lamang sa pipila ka pahinumdom, diniyapon sa ito ang Kasikas sa Kabuntagon. Kung kahimsog sa kalawasan ng iskutan, SED Panyawan Plus na. Hiniusang mga makatabang ug kusgan nga mga sangkap nga Panyawan Herb, luyang dilaw ug mangosteen. Anaa karon sa usa ka kapsula, maayo sa kahimsog sa kalawasan. Partner nato sa atong pang-adlaw-adlaw nga dasig sa kinabuhi. SED Panyawan Plus. Hinimo kini sa SED Marketing. No approved therapeutic claims. Si Gemma Libahan, diabetic ug nag-insulina. Apan, miubos ang iyang asukar sa dugo tungod sa iyang pag-inom sa SED Panyawan Coffee Mix. As in, dako yung tabang SED Panyawan Coffee sa karon kay sige na ko padayon og inom, nagababa na gyud siya. Nibaba siya og 145. Karon gani 143 na lang siya. Gemma Libahan, taga Jensan. Mag-16 ako karong June. SED Panyawan Coffee Mix produkto gikan sa SED Marketing Incorporated. Wala padayon ta mga kapanyawan. Tuberculosis or TB, mga sintomas o mahinungdanong pahinumdom kabahin sa himuon. Ang pinakaimportante nga pasidaan ang tuberculosis or TB usa ka seryosong impeksyon nga hatod sa bakteryang Mycobacterium tuberculosis. Walay natural nga alibyo nga makapayo nini nga nag-inusara. Ang bugto nga sigurado nga pagtambal mao ang kumplitong kurso sa antibiotic nga ihatag sa doktor. Libre kini ilawom sa programa sa Department of Health or DOH. Ang mga natural nga pamaagi makatabang lamang alang sa paspas nga pag-aayo ug magpakusog sa resistensya. Mga tinuod nga sintomas sa TB, mas may na masayod pud ta no? Kasagaran mulungtad na o gaduha ka semana kapin. Una, mamatikdan. Number 1, ubo nga dili mawala kapin duha ka semana.
Usahay adunay kaubang plima o dugo. Ikaduha, kalintura matag hapon o gabi. Basa kayo ang sanina bisan o gadili mainit. Ikatulo, sobrang singot sa gabi. Kaupat, pag-ubos sa timbang nga walay hinungdan. Mawad-an sa gana sa pagkaon. Number 5, sakit sa dughan, likod o hawak. Ilabi na kung muginhawa o muubo. Ikaunom, dali kapuyon o hangak bisan sa ordinaryo nga paggalihok. Hinumdum, hinay-hinay kini nga magsugod. Kasagaran, makamalang simple lamang nga ubo o sipon. Makatakod kini kung mag-ubo o nag-istorya ang adunay sakit. Mga bugtong nga sigurado nga tambal. Number 1, libre ang tambal sa tanang health center o pampublikong hospital sa tibuok Pilipinas. Ilawom sa National Tuberculosis Program. Number 2, kinahanglan nga tapuson ang tibuok ka kurso. Kasagaran 6 ka bulan kapin. Dili undangon bisan og wala na gibati. Kung nga magkulang ka, mamahimong ligo na ang bakterya ug dili na matablan sa tambal or drug-resistant TB nga mas lisod na tambalan. Katulo, regular nga pagpa-check up aron makita kung nawala na ang impeksyon. Mga natural nga pangtabang aron kusgan ang lawas. Unsa man kini? Nato ning ipadayon ha. Mga natural nga pantabang aron na makusgan ang lawas. Atong isgutan, atong ipadayon human lamang sa pipila ka penomblong. Kung kaping adunay insaktong kalami o kaisog, dini na kita sa kaping adunay panyawan. Kape nga na saktong timplada o kalami. Adunay saktong kaisog o kapait. Ang kapeng adunay paglaban. Ang SED Panyawan Coffee Mix. Adunay kaisog sa panyawan herb o katamis sa mangosteen. Number 1 sa mga health benefits. SED Panyawan Coffee Mix. Saktong kaisog o kapait nga mulaban sa kalawasan. SED Panyawan Coffee Mix. Ang kapeng na ay panyawan. Hinimo sa SED Marketing. SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Kasagaran, buntag yung ko niya. Ako siya ginababad. Ginababad na ako mga 5 minutes bago na ako banlawan. Tapos, after siguro mga 5 days, nakita na ako na naglighten na ang akong kuan. Amang ko pa yung mga milasma sa face. Murag dark spot siya, anak. Tapos, ninglighten siya. Dati man ko, daghat kay kong mga whiteheads o kanang blackheads sa akong nose, dapit. Karon wala na kay, wala naman po siya. SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Well, balik ta sa katapusang hugna mga kapanyawan sa itong programang kasika sa kabuntagon. Pinagi karon sa itong kasika sa panglawas. Nagyato da kanato sa SED Marketing Incorporated. Mga natural nga pantabang aron na kusgan ang lawas. Kini dili hulip sa mga tambal apan nadako ang ikatabang aron dili makabawi o recover. Aron kusgan ang lawas no. Number 1, protina. Unsa man ang protina nga pagkaon? Itlog, isda, manok, tokwa o gamunggo. Kini magmugna og moayo sa nadaot nga parte sa baga. Kaduha, vitamina A o C. Tama sa kalabasa, karot, bayabas, papaya, kalamansi. Nagapakusog sa pakig-away o nagapaayo sa tisyo. Ikatulo, zinc o iron. Tama sa atay, berdeng nga gulay o manik. Motabang aron matukan ang bakterya. Number 4, insakto nga tubig. 8 hangtod 10 ka baso mataga adlaw. Pangpalapnaw sa plima o paglimpyo sa lawas. Kaunom, likayan, sigarilyo, alak, matamis o gamatambok nga pagkakaon. Mupasamot og luya sa baga o magpaayo. Luwas nga herbal o ilimnon. Napod diri mga panyawan. Di rekomendar no? Luwas nga herbal o ilimnon. Luya o salabat. Natural nga pangpagaan sa ubo o gapang panghubag o pagpanghubag. Makapaginhawa sa tutunlan. Ikaduha, luyang dilaw. May curcumin
pangontra sa paghubag o makatabang sa pagpakusog sa lawas. Inom isip tsa. Number 3, dahon sa bayabas o oregano. Pwedeng gamitong panghugas o imnon isip pang pagginhawa apan dili mismo tambal sa TB. Mga himuon, insakto nga pahulay o gatulog. 8 ka oras kapin. Ang lawas nagakinanglan og gakusog aron batukan ang mga sakit. Ikaduha, mahayag nga balay. Ang asidlak sa adlaw mopatay sa bakteryang TB. Number 3, ilahi ang kubyertos, baso ug panyo. Tabunan ang ababa kung mag-ubo aron dili makatakod sa uban. Ika-4, hinay-hinay nga maglakaw o imando sa doktor pero dili pugsod, no? So kanusa angay ipahiling. Importante ni siya. Number 1, kung may ubo, kapinduha kasimana na. Ikaduha, kung adunay kaubang dugo sa plima. Ikatulo, kung adunay kaubang tigulang, bata or buntis sa balay, kinahanglan usab sila nga ipa-check up. Ang TB, ang hingpit nga mamaayo, basta dili ka mahadlok, magapatambal. Humanon ang pagatambal o ampingan ang kaugalingon. Dili mulaom or dili mulaom lang sa mga herbal nga tambal or simple nga pagpahulay. Ang sayo nga pagtambal maoy susi or solusyon. So muna mga kapanyawan, unsaon nato kanang pagmonitor or malikay sa tuberculosis or TB. Ayan, so video card Santa Curas mga kapanyawan, na una kumubiya sa mga nag-birthday po di karong adlaw. Happy birthday kanyong tanan. More birthdays sa to come. Ikan po na mo din sa SED Marketing Incorporated. Og mapon mga kapanyawan, atong hisgutan kada bitawng para na punis mga babae, no? Yellow or brown nga makita sa mga panty sa babae. Unsa man ni siya? Ngano man ni? So ato nang hisgutan ugma. Ay magbiya dinayapon sa atong kasika sa kabuntagon, pinagi sa kasika sa panglawas. Daghang salamat, may buntag ka natong tanan. Ako gyapon ni si Kapanyawad Bernard Pantalion. Hantod ugma. Babu. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantalion. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.